Kanumdum mo gahapon ang ebanghelyo may tungod sa pangutana o problema issue on the itong pagkabanhaw represent sa mga Sadusiyo katong levirate marriage, ang pamasawa sa byuda nga obligasyon sa managsuon. Ang kinsa siyang asawa sa 7 ka magsuon nga nagapangasawa kaniya, ang tubag ni Jesus ang pagpangasawa ginawa sa uban pang paningkamot ni sa yuta. Sa panahon nga banhawon ang tao, mura sila mga anghel. Musabot, your spirits, wala na'y paningkamot nga mugkayod kita na magkaon, wala na'y paningkamot sa pangandam alang sa kaminyoon, etc. Kaya karon tungod kay at the time, present man ang mga Parisiyo, one of them approached Jesus ng utana, unsa may labing mahinungdanon, importante nga sugo. There are 613 laws. 613 ka balaod nga out of Decalogue o 10 Commandments ipadaghan sa mga bright ng mga lawyers, mga Parisiyo nga mo na nga maglisod ang tao pag-memorize. Unya pangutana, out of these 613 laws, unsa may labing importante mahinungdanon? Sumada ni Jesus sa duha. Pero in summary, gugma. Gugma sa Dios 100% o gugma sa tao 100%. Unya kanang mas maayo ang pagtuman ining duha ka sugo sa pagdala kaysa pagdala sa mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran. Muna gingon ni Jesus sa Gospel of Matthew, it is mercy that I desire and not your sacrifice. So kining tawhana matinud-anon siya ng utana di aron pagbitik kang Hesus ng utana siya kundi ang utana siya diniyos nga pangutana ug gitubag siya ni Hesus na ang sumada mao ang pahigugma labaw tanan ang Ginoo ug ikaduha sama sa una pahigugma sa Dios ang isig katawo. Dito cannot be separated. Pahigugma sa Dios kinaduna siya ay kanang pahigugma sa tao. Ngumatot pa ni San Juan sa Ebanghelyo, unsaon ni paghigugma sa Dios adi makita o kanang ang imong sikatawo nga makita. Kung imong ka nga nahigugma ka sa Dios nga di makita o imong ka nga wala mo higugma ang imong sikatawo, bakakon ka. Wala ka mahigugma sa Dios after all. Sa ato pa, doon lagi siya'y koneksyon sa mahigugma sa Dios. Makita nimo sa maayo ni mong gawi o kinaiya ngadto sa tao busa tungod kay ni-approve sab ni confirm kining maong batan-on nga sa Parisiyo lawyer batan-on siya husto kana. So ano siya ni affirm man siya sa ingon ni Jesus, ang ingon ni Jesus nga kanang sa batan-on bitaw nga mga pinulungan sa social media OTW kung may mo pabatan-on on the way to the kingdom. Dili kahalayo sa ngarian. Sa ato pa, not yet in the kingdom, dili pa on the way ka. OTW ka ngadto sa ngarian. Tungod kay ang iyang ingon ni Jesus, iya man buhaton. Tuo siya, affirm siya, confirm siya nga ang paghigugma sa Dios mo sa paghigugma sa tao. Pero usahay sa atong kinabuhi, makita ba nato paghigugma sa Dios pinagi sa pagsimba nag-adlaw. Pero sahay 50% ra ang atong paghigugma sa Dios. Ngano man kulang ang atong paghigugma sa atong isig katao. Yung tanay, higugma sa Dios, musimba kita, kaapit sa mga kalihukan simbahan, pero doon ay kulang. Ngano man sahay wa tay kaluoy sa atong isig katao nga nanginahanglan. Di siya 100%. Kaya ang paghigugma sa Dios mo sa mga atong pagtratar ngadto sa atong isig kaingon. Muna nga, kung kita inimbahon, wapatang mamatay, on the way kita to the kingdom. Paingon ka, dili tahalayo sa ingarian na gitagana sa Dios alang kanato. Kitang tanan as pilgrims, na Katoliko, Kristiyano, nga atong panahon ta matag adlaw nagdirekta ngadto sa gingharian. Mabitaw na nga, I started the day with rosary and praying that God may guide me along the way, during the day. Kay ampuon ka, usimba ka, pero sulayan ang imong
pagkamampuon sa diha makakita ka makiglalis. Kana ba ang supak sa antagonism diha kanimo, supak sa imong prinsipyo, ug dunay mga tao nga ingon ana, that is the role, ang pag-antagonize aron ilang ma-evoke ang imong kasuko. Pildi ka kung masuko ka. So ingon ana, sulayan ang imong paghigugma sa Dios dinhi pagsimple paggawas, masugat ka sa mga nangutang nimo nga ubayad hangtod karon, sulayan ka.